usa ka writer masusulat nga nagingon nga tingali kining balang kasulatan ang Biblia kun doon na ni himuon nga subtitle describe sa Biblia pod the good news ingon siya tingali ang atong ibutang ini the book of hope kay tinuod man diha sa balang kasulatan nagahisgot kanunay og paglaom makapaglaom sa mga bago, makapaglaom sa sinugdanan. Gani ang mga kadaghanan gyud pulo nga gabalik-balik kini siya from Old Testament to the New Testament. Kanang the word new, bago, beginning. Mamangani sa Genesis basa sinugdanan, manay kuan gyud, manay uluhan, sinugdanan nagbuhat ang Ginoo. Og niya gisugid ang kabaguhan sa tibuok kalibutan, tibuok universo gani gyud. Then ang mga Israelitas, mga Hudiyo, kaya kadaghan naman sila nahimong ulipon sila sa Ehipto, ulipon sila sa Babylonia, na-exile sila dito. Ang sa kapropeta, Ezekiel, nagingon, nga, himno, tanawa, naghimo ako kaninyo og akong bagong binuhatan kay ang Dios nagpabalik man sa mga taga-Hudiyo, mga taga-Israel, Israelita, gikan sa Babylonia ngadto sa Palestina. So gani ay kamo bago naman kamo nga mga iyon ta binuhat kay ligay gikan sa pagkaulipon ngadto sa pagkagawas na. Ngayon din ang Salmo, sing a new song to the Lord. No? From the Old Testament ka na. And then, sa New Testament, gani, gibasa gini ka ganina, no? Sa basahon sa Anggi Padayag. Unya, nakita ko ang usa ka bagong langit, bagong yuta. No? Bagong langit, bagong yuta. Si San Pablo po nagsulat, nangingon siya, karon nagsulob na kamo kang Kristo bag-o na kamong mga binuhat. Mga siya ahiran niya ang tanan, no? Wala rin kamatayon kasubo. Bago na gyud. Unya milingkod sa trono mingon gibag-o ko na ang tanang butang. Sa ebanghelyo po mismo si Kristo siya magsugod gyud sa usa sa mga sambingay nga gibuhat ningon siya gyud nga bagong bino bagong suladan sa bino gayud, no? Bagong bino bago nga suladan. Anya wa man siya mag-ingon ta po nga nag ayo lang, no? Giayo lang gyud niya ang ingon ta ang tinuhuan sa mga Hudiyo. Wala na siya mag-repair lamang, no? Kundi naghimo gyud siya bago nga simbahan, the new church. Bagong simbahan. Sa bagong simbahan, iyang gitagaan gayud siya. Well, direktamente ta sa pag-ingon karon sa gibasa nako sa ebanghelyo nga hagaan to kamo og bagong sugo. Maghatag ako kaninyo bagong sugo, paghigugmaay kamo. Nganong bago man? Sa Old Testament, kadaghanan gyud nato nga dili gyud nato makalimtan pon. Katong giingon gayud sa atong Ginoong Dios, sa balang kasulatan pinagi ni Moises, sa higugmaa ang imong isigataw sama sa imong paghigugma sa imong kaugalingon. Diba? Yan. Mara og bansiwag gyud kay na kanang atong panultihon golden rule. Unsa man ang golden rule, no? Og the play of words pa ni maingon sila nga kanang golden rule nagpasabot na he who has the gold makes the rule. May kuan lang to the play of words pero sa tinuod ba yan, no? Ang katong adunahan moray makahimo balaod
Well, look at the congressmen, the senators, no? Doon na ba mayok mo kayo nga nahimong senador? Mayok mo kayo nga nahimong congressman? Kaya ano man, ang pumilik, mayroon dayon. Dili ka capable. Dili ka pwede. Kaya nga naman, di ka kahimo sa pagpangampanya kay wa kay kwarta. So sabi mo kayo ta, he who has the gold makes the rule. The play of words. Siya. Pero ang tinuod yun, ang golden rule, do unto others what you want others do unto you. Negative, ana, don't do to others what you want others do unto you. Pero alitas positive, no? Do unto others. Pero may nga sa itong Ginoo, dili na naman, oh. No? Ang ato ron, bago na. No? Kaya kanagon, may nga do unto others what you want others do unto you. Selfish man na. Ang imo ramang iprotektahan, ang imong kagalingon raman. Muna si Kristo ningon nga, mo na ni ang bago. Bagong kasuguan nga akong gihatag kaninyo. Paghigugmay kamo, sama nga ako nahigugma kaninyo. Sama nga ako nahigugma kaninyo. So dili na di ay kaingon lamang tungod sa paghigugma sa imong kagalingon. Kundi sama sa paghigugma ni Kristo nga unsa man ang iyang pahigugma. Sumaas kong gingon, katong golden rule, usahay selfish kayo to, protektahan imong kagalingon, pero lahian niya, kaligi, kalimti ay mong kagalingon. Kung muna akong pahigugma. Akong pahigugma, nga akong gisugo kaninyo, katong mga tao, nga mo ila, unsa pod, muna yung gibuhat ba, no? Unsa ang mga kahuyangan sa isa katao, unsa iyang kasalanan, pero wag tangon ang tanan. Forgive and forget. Muna ang paghigugma ni Kristo. Ang katong mga mahuyang, doon ay mga kasalanan, papason ng tanan, kay ligi, nakakita man siya kung unsa ang diha sa usa ka tao nga nakalapas sa iyang kasuguan. Kung sa may nakita niya, nga doon na pagaypahat sa kayuhan kining tawhana. Naanduna na siya ingon tagamay nga paghigugma ang pagtukbil lang na ng mga tawhana. Suma, no? Mga tao nga ingon tapo nga giayo niya, moingon lang ginanahin siya. No? Lakaw na. Ay mong pagtuo, nag-ayo kanimo. Kunya, usbon pa na niya, ayaw na pagpakasala. No? Ayaw na pagpakasala. Pero kiyon sa niya, forgive and forgive. No? We forgive and forget niya. Muna na ang bagong kasuguan ni Kristo. Ayang bagong kasuguan, pasayloon ka, kalimtan pa yun na, tungod og alang sa kayuhan na nimong tawhana. May galit, ingon siya, ako din, nagkumutawag kaninyong mga sulugoon. Itawag ko kamo mga higala. Kaya ang higala, wailaing makalabaw. Sa gugma sa katao, ngadto siyang higala, gawas ang pagpakamatay, alang kaniya. Muna nabuhat ni Kristo. Dili lamang kita, gianad lang ta. Ganang gitawag na to self-mortification, hinay-hinay pagpatay sa atong kagalingon. Kasi Kristo nakahimo ni ana, no? Pero kita di ta magdali-dali, tinuod na, no? Madiliod na. Pero ingon man gud siya, maong man gud ni may baluan sa tanan nga kamo akong mga tinun-an. So naghatag siya sa katawhan dili lang a new church, a new strength, no? Kitagaan niya og inong kaldasig. Kaya ba man siya nga makuya nga taon himuan niya kadasig. Ingon siya, ako nagugma kanyo, tuwan ako sa langit, ha? Tawag ko sa akong Diyos Amahan. Nagtanaw ka nimo, naghatag ko nimo kabaguhan, naghatag ko kanimo kusog, kalikunan, sa imong paghigugma sa mga katao. Ugon niya, monetimanan. No? Mailhan na mo, nga akong mga tinunan, kung kamo naghigugmaay. So, muna na ang inyong bago nga identity. Kaninot ana. Kaninot ana. Ang bagong sugo sa itong Ginoong Diyos, maura yun nga naghatag sa bagong identity kanato aron sa unta, kining atong pagkakita, atong kuyan. Sumapa niya, no? Nga ang Diyos nga Amahan, gipadayag niya, pinaagi sa anak sa tao, o kita kay iya man di ay nga tinun-ansad,
magpadayag usab kita kung unsa ang gibuhat ni Kristo. Di na ko magdugay man kaninyo, tinuod na, no? Ningon sa di na ko magdugay man kaninyo, apan naa siya sa atong kiliran, no? Naa siya sa atong atubangan, naa siya sa atong tagsa-tagsa ka mga kaigsunan. Kaya ingon man siya, mahimo ka mong akong tinunan. So nga no makahimo man ta sa pagpasaylo, no? Nga no makahimo man ta pagdawat sa mga kasalanan, kasaypanan sa atong isikataw, kay tungod kay naaman ang presensya sa Dios kaniya mo na ang gihimo ni Kristo. Nganong gigugma man niya kay nakita niya dili ang kadautan nato, dili ang kasalanan nato, kundi ang kaayo nato, naana nato. Dili lang kay ang kaayo nato, kay naaman si Kristo uban kanato. Kay kita iya man nga mga tinun-an. So muna ang iyang bag-ong sugo, no? Ang bag-ong sugo nga wa siya mag-usab sa kasuguan sa Dios, gitagaan niya bag-ong kalugan, bag-o nga ingon ta sa paingon niya ngadto sa gibuhat niya didto sa katapusan manihapon, no? Mo niya akong bag-ong kasabutan, no? Di ba ningon siya kuha siya sa kalis, no? Dawat niya kini kana kay kini kung dugo akong lawas buhata kini sa akong handumanan ang kalis sa bag-ong kasabutan. So we are now sa bag-ong kasabutan sa Dios. Kung ata sa New Testament sa atong Ginoo, new witnessing sa atong Ginoo, mao na ang nindot kayong identity nato. Kung kinsa ta. Kung kinsa ta, maningkamo ta pagpuyo sa pagkakinsa gayud kita. No? Nga kita, iyang mga minahal, iyang mga higala, o kita sa munta muila sa atong sikataw nga sila usab gipuy-an mga tinun-an sa atong Ginoong Dios. Manindog ta o magpadaya kita sa atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios nga amahan makagahom sa